Ay, mag-video. Ato trapag Oh, alcohol. wala na siya band-aid. Oh, atong trapag alcohol. Oh, trapid og Sige, alcohol. Atong testingan mo pilit bagyod. Sige. Wala. Ya. Ang kutsara kay wala poy kuan kapilit. Ya, ina nga tapuhan alcohol. Gikuha na kong band-aid mga unsa to oras ni? Alas 5. Alas 5 kapin. 50. Oh, nya pahiran. Nya bayaran pa jud alcohol. Daw. Testingan. Pati Kuya Wal, taani mo magnet naman taani basig mo pilit na ning mga kuada to Atong nits. pahirang tissue para May tagrasya mo pilit nits no. Oh. Ang mga tagpiso bumilit na Pakita po sa video. Ano ro? Basta kayo lang nga nakikaw. Ipakita ang kuan. Oh, dara. Oh, dara ha, hugaw kayo ang gapas. Ay, sa di nang hugaw kaayo. Oh. Amo na ka. Dalik di ko. Dire. Gay daw. O gana. Gay daw. Ato ipapilit og saway ang kutsara nga limpyo kayo. Lo, pilit yun Oh, siya. mo pilit jud siya. Mm. Oh. Awa kita kayo mo pilit. Walang halong biro yan. Mo pilit jud siya. Pilit yun siya. Pero basin ini kag mani amo ning suwayag balik kung Oh. napabagyon. Update lang muna mo guys. Oh. Pikas, wala na siya na vaksina na kanila Pikas. Oh, pero kuha na siya fully vaccinated na siya. Hmm. Tarong ko barog oh. Patay na Oh, yun. patay na. Mm, Oh, tarong- balik. Oh, ato ibalik. Oh, tarong ko. Oh. Barog ka. Kaya sir, nakita ako ng bra. Oh. Oh, Diba? Oh, diba? diba? Oh, na-digit siya. Nakuha na ko Digit siya booking. matagak. Sige. Sige, ikaw ko nun eh. Ay, makita ko Sige na. lang. Ang buing nga na, madlok magkamakita mo na. Kaya siya kay first dose na, kanin siya, first dose na ni siya, wala pa niya siya na second dosean. Sa ito, tanawan, wala yapon ha. Wala. Pahiran na to, babe, basin niya, umuingon silang naikuan. Pahiran. Pilit po di mo. Pilit po di mo. Pero mukha nagilahi ra jud siya na matagak man siya. Ah, Di ko matagak alam ko, man. Pero naladi jud para sa imo nga. Ano mo, pilit mo hanit. Na lahi lagi sa imo nga Oh. kanang kuan. Ha, pahiran na mo ayo ha. Matagak siya, matagak. Pikas ko na kaning gibaksina. Pero di ba ako fully vaccinated ha? Usa pa ko yung second dose. Mo tao di lagi Oh, matagak matagak lagi lagi. siya. Mm. Mo dara. Pero Matagak matagak lagi. yun di mo ha. Inilihok. Ako, Atong sang O man, no, sakit ang Oh, kuwan. wa man may Wala, sakit ano? pero mapilit Wala, ang as- good siya. Oh, wala. Sige. Sige, iyan na gamay. Oh. Patay na Ay, gabi. chiching. Lo, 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 isayo. Lo, mutong na. O, diba? Sige, balik. Ari sa ubos. Nadyo check ka lang. Ari pa, ubos pa. Oh, diha. Tungod sa gibaksinan. Oh. Nadyo check ka lang. Ay, matagak siya pero mupilit yun di para sa katungoy baksin. Ikaw, Nits. Ikaw, kuno, Nits. Bisayo, Nits. Sa'yo, di mo kailang mupilit. O, tatanong ka, mupilit. Oo. Tagi pa, siya. Chok. Chok. Agtag. Atan ko, no? Pati nasangit sa ilong. Wala, nasangit. Tapos magukog ilong. Takilid. Takilid, be. Wow, ka-perfect Wow, sa ilong. see? Nilapas ang ilong sa agtang. Sumanay niya, taas ang ilong. Yung ngayon gawin na ito. Sundungan, may bising mo pilit. Mga reviews na lang ko anay ka nang naayag ko sa So, maunit siya guys. Update lang muna maugma.